So nganong gi-extend pa gyud ang kinabuhi nimo nay tungod kay dunay plano ang Dios nga makahibalo pa gyud ka kung unsa pa gyud ang naa kang Ginoong Hesus. So tingali dili ko moingon nga ikaw wala nagtuo sa Dios. Dili po ko moingon nga ikaw wala nangalagad sa Dios. Dili po ko moingon nimo nga wala kay relihiyon. So naagi kay relihiyon ay. Oh. Pero ang importante nato atong ilhon kung unsa gyud ang naa kang Ginoong Hesus kay tungod kay dunay mga tao karon nga nagtuo sa Dios pero gisalikway nila si Ginoong Hesus. Tungod kay si Kristo dili Dios tao ra. Apan mao ni atong ipaila-ila ninyo kung unsa ang naa kang Ginoong Hesus. Unsa gi plano sa Dios diha sa tao. Mao na niingon siya sa Juan 3:16 kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So niami tungod kay dunay plano ang Dios sa matag usa ninyo. Igsoon ang pagsimba sa tao bisan asa nga simbahan maayo man. Ang relihiyon kung naa ka diha maayo man kay nagtudlo mas kamatuoran. Pero ingnon kanako ang pagsimba dili na makaluwas sa tao. Ang relihiyon dili makaluwas sa tao. Unsa man di ay makaluwas sa tao? Igsoon ingnon kanako relasyon sa Dios. Daghang nagtuo karon sa Dios pero walay relasyon. Nganong moingon kog walay relasyon? Bisan pagka naa karon diha sa prisuhan nakapatay, mituo nag Dios pero walay panahon. Unsa man panahon na? Walay panahon sa pagpangalagad sa Ginoo, walay relasyon sa Dios. Nganong nakapatay man sila, walay relasyon. Mao na nga moingon ko nga dunay mga tao moingon nga musimba ko ugma, may na lang makuhaan akong sala. May na lang, basig maluwas ko. So, puros mamasin. Musimba siya, basig makuhaan ang niyang sala. Musimba siya, basin maluwas. So, ang atong kinabuhi din sa kalibutan, lumalabay lang. Matod pa sa Salmo, ang atong kinabuhi din sa kalibutan, sama sa aso. Kinsa may makakita og aso nga, magpabilin siya pila ka adlaw di astong panimalay. Gawas siguro gadaob ka kanunay, gaokbo pirming aso. Pero kanang asuha, makita nimo pero mahanaw ra na sa imong pananaw. Og sama kuno punta sa inalisngaw. Sa mas gabon, maglungag ka mo alisngaw. So inanang kinabuhi nato. Sa ato pa ang atong kinabuhi dinis kalibutan, mabara. Unya kalit lang pud nga mahanaw. Muna nga importante sa tao karon nga masayod ta kung unsaon nato nga kita makaadto sa saad sa Dios. Aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag, kun dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So ingnon ta. Kining pagtuo sayon man kayo. Nga na ako nagtuo man ko Ginoo. May yawa kong gituuhan. Tugutan nato nga nagtuo tas Ginoo. Apan kumusta ang atong relasyon sa Dios? Sama karon kung wala ni gi-connect dito sa kurente, so dili ni maningog ni among dala dire. Kung wala tay koneksyon diha sa kurente, so inani pod ang atong kinabuhi. Kung wala tay koneksyon sa Dios, ingon to nga ang atong kinabuhi wala gi kapuslanan dinhi sa kalibutan. Apan kung kita nakakonek diha sa Dios, unsa may mahitabo sa tao? Kung ikaw dunay relasyon, ikaw dunay koneksyon. Sama nako sa una akong manghod, ibalog gini unsay ako ang kinabuhi. Adik ko palahubog. Nganong nahitabo man to nga hilabihan gid nako kabisyoso. Tungod sa kahiubos nako sa akong amahan. Tungod sa kahiubos nako sa akong ginikanan. So akong nga manghod, ako'y nagpakaon ani akong nga manghod. 8 anyos pa ko na ningabuhi para mapakaon nako akong mga manghod. Sumutuo mo sa dili, bisag pangutan-on niyo akong aman, buhi pa man na.
aron lang mapakaon akong manghod. Hangtod nga nanidako ko, naulitaw ko, hilabihang kay ubos nako sa akong amahan. Grabing pakusog among trabaho, mauni nga ako ug akong manghod dauton. Muna nga makaingon ko day. Salamat nga nakasabot ka sa akong igsoon. Nay, salamat nay nga nakasabot pud ka sa ako ang manghod sa iyahang kahimtang. So ingon na anak nga among kinabuhi, apan karon dili na ko dauton. Ano man giayon naman ko sa Ginoo. Tungod ka ang Dios, siya ang healer. So mananambal siya. Unya ni provide pud siya sa tanan namong panginhanglan. So mag-uma gipakaon gihapon mis Ginoo. So ingon ana, dunay plano ang Dios nato nga aron makadawat ta sa kinabuhing walay katapusan. So inaani ang ato ang kahimtang dinis kalibutan. Ang tao mutuo lang na siya kung nakakita. Tinuod ba nay? Tuuhan ni mo nay kung ikaw nakakita. Kung sultira dili kita mutuo. Inani atong kinabuhi dinis kalibutan. Panalitan dunay musulti nako nga mao ni nahitabo na mur dili kay ko katuo kay wala man ko diha wa ko kita. Ang atong kahimtang dinis kalibutan dili pa masin-masin. Basin na lang kun dili atong siguroon kay ang atong kinabuhi dinis kalibutan lumalabay lang. Unya atong siguroon nga kita inig kamatay nato langit ta paingon. Dili ta moadtog impierno. Tungod kay ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios humanaman niya gipanday didto sa krus sa Kalbaryo. Gani nagsaulog man ta sa atong Birnis Santo, atong Birnis. Nagsaulog tas kamatayon ni Ginoong Hesus. Kadtong iyang kamatayon didto sa krus kas ara to. Dili na to magsubli-subli nga iyang kamatayon pareha sa una. Ingon ni ko mama, "Dong, ayaw mo paglaglaag ha kay namatay ra ba ang Ginoo ron kay Birnis Santo man." Nalibog ko. Atong aging tuig namatay ang Ginoo. Ato pa kada tuig namatay ang Ginoo. Kami po taon. Hoy, ayaw mo pagsugba og bulad ha. Kay makadaot na sinyong naong, masunog ninyong naong. Ayaw mo paggamit-gamit na sundan kay masamad mo. Sumad pag yun na. Birnis Santo maayo. Hindi ko mao ba? Ganting po taon mi. Pero dili di ay tinuod. Kas ara siya namatay. Unsay purpose sa iyang kamatayon? Aron ang tanan natong mga sala mapasayo. Inay kitay silutan kay nag-ingon ang Roma 3:23 nakasala ang tanan og nahilayo sa Dios. Inay kitay silutan siya mo'y midupa dito sa krus aron ang tanan natong mga sala mapasaylo aron si bisan kinsa nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. So inani ang ato ang kinabuhi din sa kalibutan. So, ni Arime, wa mi nagdala sa amo ang kratula o relihiyon. Ang among gidala, mao ang pulong sa Dios. Wala pud mi miingon nga, sa diyang musir mis pulong sa Ginoo, miingon panimba mo sa muang simbahan. So, dili mi ana. Ang amo lang isulti namo. Ngano man, tungod kay nag-ingon ang Ezekiel 3:18, ipalihog kong basa, kinsay nga basa. Dailira. Mo'y hinungdan nga kami musangyaw sa pulong sa Dios kay gisugo mi sa Dios ug unya kami pod ang panilngan kung dili mi mosulti. Tres 18. Sige. Kung mo ingon gani ako sa taong dautan, mamatay ka. Ug unya dili mo siya pahimangnuan ug agnihon sa pagbiya sa dautan, niyang pagkinabuhi aron maluwas siya. Ang maong tao mamatay gayud diya sa iyang pagkadautan, apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Kami di ay ang paninglan, sama sa ako igsoon. Kung dili na ko siya sultian, ako'y paninglan. Wala bot pasabot nga akong igsoon dautan o kamunay dautan. Pero ang Biblia nagaingon, sa Roma 3:23, nakasala ang tanan og nahilayo sa Dios. Sa Dios, sumala sa kasulatan, wala gay taong matarong, walay bisag usa ako. Pare o kinsa ba? Wala gay matarong atubangan sa Ginoo. Mao na niingon siya sa Roma 6:23,
Kay ang bayad sa pagpakasala kamatayon apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Kining Kristo ug si Hesus nga among gitanyag ninyo, siya muhatag og gasa nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Sa dihang mutuo ang tao. Unya unsa di bayad sa pagpakasala kamatayon. So ang tao dinis kalibutan kung dili mutuos Ginoo, kas siya matao, kaduha siya mamatay. So kining lawasa mamatay man gid ni. Unsa pa gid mamatay? Ang atong kalag. Unsa man ning kalag? Naa dinhi sa lawas. Ang tao tulo ka bahin, lawas, kalag ug espiritu. Ang kalag, unsa man ning kalag? Ang kalag dunay 5 senses. Unsa man ning 5 senses? Makatilaw, makasimhot, makakita, makadungog, makahikap. So bisan paghalapan ta, kining mais ug humay isulod diha sa sako, inig hikap na to, makahibalo ta og mais ba to ug humay. Ngano man, makahikap man ta makabati. Oh. Mao ni pagbati sa kalag. Sa dihang mamatay ang tao, igsoon, sultian kanako. Nga ang kalag mao'y magantos. Inig kamatay sa tao, mura ra ba tao kana bang inig kamatay sa tao, mura bitaw kana bitong building nga milapos ta dito. Pag abot dito, atong nakita ang ato ang kahimtang, ang kalibutan atong gitalikdan, ang tanan nga maadto dito dili na makagawas. Ingon ani ang kalag ug unya ang kalag magantos. Ang pagbati sa tao nga naa dinis kalibutan dili mawala ini kamatay. Muna nga importante nga masayod ta ni. Dayon unya ra nako nahisgutan. Manginaot ko nga dawaton pa kunyo balik karong Domingo, hisgutan nato unsa di ay naghulat sa kamatayon. Kinabuhi human sa kamatayon. Mo na nga unsaon man nato pagdawat sa kaluwasan. Episo 2:8 kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo ni sanglit dili man kini bunga sa inyong paningkamot. Ang kaluwasan sa gingon ko na, humanagi panday dito sa cross, sa Kalbaryo. Ang kaluwasan, gasa, ihatag sa tao. Usak panglitan karon. Na ako'y gasa, akong ihatag sa kong igsoon. Kung dawaton niya, iyang mapuslan. Apan kung dili niya dawaton, nagpasabot, gisalikway niya, o dili niya mapuslan. Ingon ani ang kaluwasan, ato orang dawaton. Unya, unsa pa gyud ang kaluwasan, pinaagi sa pagtuo. Naluwas ka mo tungod sa grasya sa Dios, karon naatas grasya. Dili na kinahanglan nga magsakripisyo kaadto simbahan. O unsa ba imong buhaton? Ang kaluwasan dili nimo haguan, dili nimo paningkamot, kun dili dawaton ra. O ang kaluwasan pinaagi pa sa kanang pagpaningkamot og buhat, kansi tas mga dato. Kan dato pwede man maghatag og kwarta adto simbahan. Kung dunay mamatay, pwede siya mo angkon og lungon, ako anang lungon. Ako'y mo palubong anak. Kay pinaagi man sa ang kaluwasan, pinaagi man sa buhat. Pero gituyo sa Dios kay kitang mga kabus makadawat sa gasa sa kaluwasan. Kay kung dili pa pinaagi sa grasya ang kaluwasan, dunay halap nga parinte nako. Unya kay dili naman siya makalakaw og siyara, sa ato padili siya makabuhat sama karon nga mukuyog sa Bible study. Kay pinaagi man sa pagpaningkamot ang kaluwasan. Ato manghaguan. Apan sa dihang midawat siya kang Kristo Hesus ingon nga personal nga manuluwas. Tungod kay grasya ang kaluwasan, miabot kaniya ang kaluwasan. Dili sa reliyon, kundi mituo siya kang Ginoong Hesus nga siya na namatay dito sa cross tungod ug alang sa atong mga sala. Iyang giila nga ang kamatayon ni Kristo Hesus tungod ug alang kanato nga motuo kaniya. Unya, ang bakol. Unsaon man ang bakol nga di naman kalakaw. Dili pod makadawat sa kaluwasan. Unya, kato pong gilansang sa Ginoong Hesus dito sa cross. Dito sa gitawag og sa dito sa bungtod sa kalabira, sa dapit sa kalabira.
nga gipataliwad-an si Ginoong Hesus tung duha ka kriminal. Unya kadtong panahona kung ang tao nga bitayon dito sa kahoy tinunglo ug unya mamatay gyud. Maotoy silot nila nga kamatayon. Sa ato pa bitay. Unya kay katong mga tawhana mga matay naman gito katong tulo nga kauban ni Ginoong Hesus. Ang usa nagbugal-bugal ingon siya, kung tinuod kang anak sa Dios, kanaog diha ug luwasa kami. Ang usa miingon, katong dito siyahang tuo, ingon siya, Hesus, ay ingon di siya nga, gibadlong niya, siya, ayaw siya bugal-bugali. Kay wala siya sala. Kita makasasala ug angay lang pud ni nato. Ug unya ningon siya, Hesus, hinumdumi unya kung maghari ka na. Unsay gitubag ni Ginoong Hesus? Karon dayon uban ka sa akong paraiso. Nan asa man ang paraiso ni Ginoong Hesus karon? Tuwa sa langit. Unya katong tawhana kay mamatay man gyud to. Unya wala siya nakadawat og kana bang requirement si Ginoo. Bautismo, sama karon nga mag-Bible studyhan siya. So sa ato pa wala gid siya nakadawat, wa pud siya nakadungog sa pulong sa Ginoo. Pero niabot kaniya ang pagtuo. Hesus, hinumdumi unya ako kung atoa ka na sa paraiso. Karon dayon uban ka sa kong paraiso. Sa ato pa diyay, ang iyang pagtuo ngadto kang Ginoong Hesus, maoy nakaluwas kaniya. Nan kung pinaagi pa sa buhat, dili siya maluwas. Kano man, mamatay naman siya atong panahon na. Wala na'y time nga manaog pa siya dito aron mubuhat. Kaya ang kaluwasan pinaagi mas buhat o kanang naang pinaagi man sa buhat lagi. So dili naman siya. Wala na. Kay mamatay na siya ato. Mao na nga ang kaluwasan naa lamang kaning Ginoong Hesus sa dihang mutuo ka. So manindog ta igsoon. So nining ka sa iyong kagabhion